Ang hiling kasing-kasing nasa lupa, i-vlog ang kaisog, ipakita sa tibok kalibutan na. Gikan sa marama, tukot sa malay-balay, sa saktong kurbada walay pagdugay. Dagan sa motor ka ba sa dughan, i-capture ang moment para sa tanan. Revolusyon sa makina, paminawa ang tingog, sa bukino nga tracks kami ang naningog. Nilingunumog, kikiniusa ka pasyon, nablihi ang kamera sa naang aksyon. Kung patunta, ayaw kapiyong sa team bukid ng vloggers, kitang tanan maghiusa sa garbo. Lupad sa jumps, pilit sa ligid, ang kaisog sa rider sa vlog, makitaan sa kilid. Dakilid. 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 Kalibutan na. Bisan init ang adlaw, aguwan o kusog, ang timbukid ng vlog is tiligyod mo si Bob. Bukod sa highlights, edit diri og dito, aron matokros sikat sa tibok.